Ang batang babay ni Jairus ug ang babay nga nagdugo-dugo. Lucas Kapitulo 8 versikulo 40, 56. Sa pagdunggo ni Jesus balik sa pikel sa linaw, nalipay gayod ang mga tawo sa pag-abi-abi kanya tungod kay silang tanan nagpaabot kanya. Pagkataod-taod may miabot nga tawo nga ang iyang ngalan si Jairus. Tigdumala siya sa simbahan sa mga Hudyo. Sa pagduol niya kang Jesus miluhod siya ug nagpakiluoy nga moadto si Jesus didto sa iyang balay tungod kay himala tayo na ang iyang bugtong anak. Kining iyang anak nga babay nag-edad og 12 ka tuig. Sa dihang nagpadulong sila si Jesus sa balay ni Jairus nagdasok ang daghang mga tawo libot kanya. May babay didto nga nagdugo-dugo sulod na sa 12 ka tuig. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal. Apan wala gayoy nakaayo kanya. Miadto siya sa likod ni Jesus. Anya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus, ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo-dugo. Anya mingon si Jesus, kinsa ang mihikap kanako? Tanan sila misalti nga wala sila muhikap kanya. Buo sa mingon si Pedro, Ginoo, daghan ang mga tawo nga nagadasok palibot kan imo, nganong nangutan na kapamankon kinsa ang mihikap kan imo. Apan mitubag si Jesus, may mihikap gayod kanako, tungod kay gibati ko nga may gahom nga migawas gikan kanako. Sa dihang namatikdan sa babay nga nahibaluan ni Jesus ang iyang gihimo, miduol siya nga nagkurog ug miluhod kang Jesus. Sa atubangan sa tanan gisulti niya kang Jesus kon nga nung gihikap niya siya ug kon gi-answer nga naayo siya dayon. Mingon si Jesus kanya, Anak, ang imong pagtuo mao'y nakapaayo kan imo. Sige, pauli nga malinawon. Samtang nagsalti pa siya sa babay may miabot gikan sa balay ni Jairus nga nagingun, patay na ang imong anak. Ayaw na lang sa muka ang magtutudlo. Apan pagkadungog nini ni Jesus mingon siya kang Jairus, ayaw kahadlok, tulang ug mamaayo siya. Pag-abot nila sa balay ni Jairus wala niya tuguti ang uban nga mukuyog kanya ngadto sa sulod gawas lang kanila ni Pedro, Juan, ug Santiago, ug sa amahan ug inahan sa bata. Nagminatay ug hilak ang mga tawo didto. Buo sa mingon si Jesus kanila, ayaw ka mo paghilak, tungod kay wala mamatay ang bata kondili natulog lang siya. Gikatawan nila si Jesus tungod kay nahibalo sila nga patay na gayod ang bata. Miduol si Jesus sa bata ug gikaptan niya ang kamot niini ug mingon, bangon inday. Ug diha-diha mibalik ang espiritu nini ug mibangon dayon kini. Misugo si Jesus nga pakanon ang bata. Natingala gayod ang iyang mga ginikanan, apan gimanduan sila ni Jesus nga dili gayod isalti kang bisan kinsa ang nahitabo.